Driver, ingawan. Uy. Mga guwapo ini. Basta baka dito, hindi daw si Ano? Pagkahan ini. Oo. Para mga panulay di magkasulod. Oh. Tingnan ini kan. Usang astronaut. Usang astronaut. Merry Christmas. Tingnan ini kan. Astronaut. Ha? Salamat. Oh, sige, okay. Hindi kita sulod. Hindi kita didi. Ari lang tanit sa kabuntay, ha? Oo. Hindi para buwas ano. Magakon na ini. Oh, salamat. Tingnan ito ng usang NASA at taga astronaut na NASA. Okay. Ha? Tingnan na lang Papa John ano? Oh, sige. Adin na oh, adin ni spaghetti yun. Oh, para buwas. Tingnan ngayon ng usang astronaut sa NASA. Tingnan ng NASA. Astronaut ha? Oo. Ini para buwas ha, New Year ha? Oo. Astronaut ha? Usan niya astronaut sa NASA. Pasalamat talaga kita. Salamat, Happy New Year. Ay, salamat. Makauli kong temprano. Napulod ko mata. Oo, baga din ikaan niya buntay. Ay. Good morning, Tonyo. Today is December 30, 2024. Time check 10:15. 10:16 budoy. Lagad kay masirak yan liwat ano. Unta baga nga na niton sunod nga to ha. Di na baga di na kita magbinalunas. Lugod kay kagabi mga tikang alas 2. Nagbinalunas ako dito na among kwarto ha. Oo, lugod kay ginsasakban kita tubig. Duro nag-isog. Okay. Ita kwarto. Inin baga nalusok man siyempre tubig ba. Duro nga nito uran na bahay ito nga ito kwarto. Pero mano pa man, how much more ano itong ibang waray baga kinuukyan, ada kalsada. Labi na ito na ito nga mga tayaw nga lugar talaga nga baga gimbabahagod talaga nga waray na nira baga pinan sasabungan itong ira mga gamit dara nga puno naman ito tubig itong ira panimalay salit siya rin pa pasalamat lagi hapon ako kay nakaka-urhiday ako takon katri baga makuriban kita sunering nakaunat-unat simba ko tiyas baga masira kaya kanina nagsalinuro kaninan aga ang tinatawag nga 128 years commemorating ang tanawan LGU and the life Dr. Jose Rizal yan malalabiyog na luwat kita pinaginihan naton sangkay nga astronaut ha kuan anasa di piling nuri mangraw kita ay amo ngay nuri andar teori ng gasolina San Miguel badaw makanan sin dara nga buwas anyo no ibuna ito dolor hari diba mga busy pag pinamalit mga prutas magkukumpleto mga anyway Ingawan. uy Mga guwapo ini. Basta baka dito, hindi daw si Gino ko ito. Advance na lang, Happy New Year. oo Mora yan. Paano ka mo kayo? Camera. ang kakareportahan Pagkahan ini. oo para mga panulay di magkasulod Thank you. thank you kayo Happy New Year. Happy New Year Happy New Year. Kung may nunumduman ka mo kakulop din kita dito kita loyo agi amoy naging tudlo kami girawsan yan anong tanya na pag-agi
Iniigado. O siyempre, nagpatapod man kita, no? Ano, diri pwede nila? Ha? Masugbo nga hawlwat, ano? O, ito kitang mga giluyo. Tunal kita igbaw, luyo. Okay na, kung yung patapuran, bahay ko, an anak ni Manabilma. Siyempre, yun I see. Okay. Ang ginawa din ako sa nga waray katagi. O makilayo na, o yun nala, ako lahat makadto. Kanay po. May wala. Adi, waray ko kay kuta, waray ka dito hayo. Nagmiminaw pa ya kayo. Paano din? Oh. Tikang ini kan. Usang astronaut. NASA. Oo. Sarawatan nala. Thank you po. Oo. Wari sa payan. Okay. Okay, wari sa payan. Oo. Ato kita maagya luyo. Ay ni spaghetti hon. Spaghetti hon. Nakuha ka? Ha? Ban. Ay. Ban adiri ka. Ha? Nagbibiling hintuan. Yung babae. Ah! Okay, bago mag-away. Simbok. Yung tood. Diri mo. Teka ginigang kuhan. Pagkailayan nalakan. Teka na nasa. Usang astronaut. Merry Christmas. Thank you. Oh, okay. Usa man to ka kilo ano? Baga damulaya dito, baga kruan nala. Okay. Para sa payan. Awad to. Oh. Sige. On. Adi na ikuan ay na. Awad to. Adi. Imo nanay. Mo to nanay. Nanay ni madto. Oh. Oh sige. Oh. Ngayon pag linakat dito na lang. Oh, yan ang Anabil. Imo mamay Anabil. Hat karawatan na lain ni hatagkan. Tikang inikan. Astronaut. Ha? Sige. NASA, okay. Bye-bye. Happy New Year. Opo, Manabil ma. Hindi. May tao dida. Apay. Oy, ano? Dida na lang iyo. Katag ko adi. Adi ni spaghetti yun. Para buwas. Ha? Tika ngayon usang alien. O alien. Tika ngayon usang astronaut na NASA. Uy, ikarigo na yun pag kinoy. Nahiling pa. Salamat. Oh, sige, okay. Oh, ayawat na lano. Para anyo nuibo, buwas. Okay. Good. Oh, sige. Oh. Ay, ikaw pag sinugboon. Ay, ikaw pag utukon. Hala. Esta. Good, very good. Hindi kita sulod. Hindi kita didi. Arig larong tahan ito kabuntay. Ha? Oo. Buka. Yawat la. Buka. Oy. Tangkay. Kumusta? Kadiyan ay. May dokoy gatagayim. Din spaghetti yun. Oo. Ayawat lang yung baga para buwas. Alagat sa kaito nyo. Ay ka na.
salamat yung baga ko. Wala sa pa yan. Spaghetti hon para buwas ano. Oo. Magkakon na ini. Oo, salamat. Tigang ito na usang nga NASA at taga astronaut na NASA. Okay. Salamat. Okay. Sige, thank you. Okay, oo. Milit solo dit kuwan. Solo dit buntay. Hindi, may tower eh. Sarado. Opay. Doy, kadaw. Ari ni spaghetti hon. Ay, papa. Ay, papa. O sige lang, kani karawatan na la. Ari ni spaghetti hon. Tigan ko na inin kan usang astronaut. Usang astronaut, anasa. Sige na lang, Papa Jun, ano? Oh, sige. Okay. May din sulod buntay lewat. Tali tino no bago. Adi na nay, adi ni spaghetti yun. Oh, para boss. Tika nginin usang astronaut sa NASA. O siya na. Oh, isang kay kita. Di ayos, apera nay. Oh, ganun, malakat inin, malakat. Okay, good. Oy, naura na. Adi pa didi. Upay ngatak na. O ka, upay. Pero nga nit radyo. With the music. Oh, kanina good. Ano spaghetti hon? Oh, kadi ano yun. Usainin nga para tingnan na NASA. Astronaut ha. Thank you. Tapos adi pagod din na to Bill man. Mana. Oo, siyempre. Oo. Ayawat na lang ni para boss. Happy New Year ha. Oo. Okay ka na ano? Inin. Ay, ti balay. Hada dito. Tingin mo na lading sa para nakmakauli. Okay, ori sa payan. Tingin astronaut ha. Usan niya astronaut na NASA. Thank you. Pasalamat na lang kita. Salamat. Happy New Year. Ay, salamat. Makauli kong temprano. Napulo at tumata. Oo, baga din ni kanya buntay baga nagko. Ngay pipinan nguwang kita ha. Sige. Okay. Ori sa payan. Yawat na lano. Baga spaghetti hon para buwas. So amat to yan, napulo na ito yung nabagitin ng labyog na spaghetti hon. Didihan kita buntay baga naglabyog din sulod ba kaya mo din ito. Oh, ang bisit sulod. Man. Ay naka. So buwas may da natin laan, pinakalasbat sa natin buwas. Buwas liwat, so maglilibot lagi ta buwas. Ayun pa sasalin. Siyam. Tika nga astronaut, last bat sa itong buwas. Ay, pastilan tayong kay mo ha. Okay, magsangkay kita. Oo ha. Tala, sugaron tala na inin ha. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabilin lagi po niyo nga iubos. Sangkay ito niyo. Okay, sangkay ito niyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup. Buwas marandom na lang kita buwas kung nalabak kita ba ay mga kung na ito kung rin nalabas at matataraan ha pasailok niyo kumbaga di ko good kang natatagpuan ay magdog lang kitang luto madaw kitang luto promise me. Okay. Thank you aring kan manalis kaya pa yung kalong sige lang. Oh, thank you.